Kapin 320 million pesos nga mga smuggled nga sigarilyo nga nakumpiska kaniadto pinaagi sa managlaing maritime operations ug custom checkpoint sa Zamboanga Peninsula ug Barm areas ang gipangguba sa Zamboanga City. Ani ang report? Gipang basa sa og tubig una gipagian og payloader. Mao kini ang paagi sa pagguba niining 5,624 master cases sa mga smuggled sigarilyo nga nakumpiska sugod niadtong Mayo 1 hangtod November 13 niining tuiga. Pinaagi sa managlahing maritime operations of custom checkpoint sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi. Ang destruction of smuggled cigarettes gipangunahan sa Bureau of Customs Port of Zamboanga kauban ang deputized law enforcement agencies nga gipahigayon sa usa ka girentahang warehouse sa barangay Tetuan sa Zamboanga City. Miabot sa kapin 323 million pesos ang kantidad sa maong mga gipanggubang sigarilyo. Matod sa BOC, sa kinatibuk-an karon tuiga, miabot na sa halos 2 billion pesos ang kantidad sa smuggled cigarettes nga ilang giguba. Mauna kuno kini ang kinadak-an sa nasod sulod sa pipila ka tuig. Actually, illegal sila. Hindi naman sila talaga magbabayad dahil wala naman silang accreditation to import. We're here to stop smuggling at all cost. Yan ang directive ng presidente namin. Every time mayroong seizure ang customs, sir, tinatawag po ang PIDEA to conduct the inspection. Sagad matud pa sa mga nakumpiskang smuggled nga sigarilyo, naggikan sa Barm areas. Actually po sa Barm area, no? From Holo, Sulu, Bongao, yan po yung nagiging source. Kasi direct from Malaysia mostly. So dinadaan po nila sa mga island municipalities natin and dyan po from there, saka po nila dinadaan sa mga big cities. Sumala sa BOC, dakong tabang sab kuno ang kampanya batok smuggling kay mamahimo kini nga paagi aron mapakgang ang ubang krimen sama sa kidnapping. Because of this naman, parang nawala nga yung mga kidnapping incidents because of nagkaroon sila ng pero hindi naman tinotolerate ng Bureau of Customs yun. Pag nakita sila, hinuhuli talaga yan. Ang naguba nga mga sigarilyo nakatakdang i-dispose sa sanitary landfill nga anaa sa barangay Salaan. Please stop. So no smuggling in Yes, so we don't tolerate any smuggling activities. Butablayo, kita entraste, may tax na gobyerno. So mga smugglers lang nakidari ko. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.